Nagpakita na usab og talagsaong political will si Gobernador Gwen Garcia human may pakanaog og kamanduan nga may kalabutan sa nasinati karong ecotourism crisis sa lungsod sa Cordova. Nauna niini, mihatag na siya og duha ka semana nga ultimatum sa pagguba sa mga illegal nga estruktura nga dako gikatampo sa pagkahugaw sa kadagatan. Ang maong kamanduan sa gobernador nga gipaluyuhan usab ni Cordova Mayor Cesar Suwan, 6th District Congressman Daphne Lagun ug sa uban pa mga opisyales sa distrito ug munisipyo gipakanaog atol sa usa na usab ka pakigpulong sa mga stakeholders didto sa municipal gym ni adtong Martes, Setyembre 20. Ani ha? Sugod ugma duha ka semana. Buhatag ni duha ka semana. Kanang duha ka semana hangtod na Oktubre 4. Pagka October 5, musod na kuyog sa mga vessels sa Coast Guard ang atong Navy nya inubanan sa Maritime Police nato ug PNP kuyog sa local government para sa pagkolekta sa tanan nga nanghibilin kay limpyohon ta gyud na. Okay na ninyo. Ang maong direktiba nakabot sa gobernador human sa makuti nga pakisusi o pakigpulong sa nagkadiyang sektor sa katilingban ug sa mga ahensya sa gobyerno nga dunay kalabutan sa maong issue. Base sa inventory sa munisipyo, dunay 127 ka mga operator sa kapin 200 ka mga cottages didto. Diin 111 niini ang fixed ug usa ka gatos ang floating cottages. Lakip sa gipademolish sa gobernador, mao ang 16 ka mga stalls nga naa mahimutang sa pantalan sa Bantayan Bay sa Barangay Poblasyon. Hinoon, mihatag og tabang pinansyal ang kapitulyo ngadto sa mga hingtungdan. Makadawat og tag 10,000 pesos ang matag cottage operator, lakip na ang stall owners sa pantalan. Og tag 5,000 pesos ang matag usa sa 143 ka mga bangkero nga apektado. Ang mga cottage operators nga moguba silang cottages, mahatagan pa og dugang 10,000 pesos nga hinabang gikan sa kapitulyo, pinaagi sa Sugbo Negosyo Program ug mamahimo sab silang makautang sa gamay nga interes pinaagi sa Enhanced Countryside Development Program. Giawhag usab ni Gobernador Garcia ang uban pa mga apektado sa mga pagpahunong sa operasyon sa mga cottages, sama sa mga bangkero nga magpa-enroll sa Sugbo Kahanas Program sa opisina nila ni Bokal Glenn Soco ug Junkie Uwano. We were creating a monster. Frankenstein, dambuhala, labaw pas abat nga usa ka dosina. Nagtikagrabe ang tubig. Mismo ang mga ligo, sugod nagkatol-katol. Ang maong kamanduan sa Kapitulyo migawas pipila ka adlaw human ni issue ang Department of Health, Regional Director Dr. Jaime Bernadas ug abiso nga nagdili sa publiko nga maligo sa maong kadagatan sa Cordova tungod sa kahugaw niini human nakit-an nga taas ang level sa coliform bacteria didto. Ang obserbasyon sa DOH nasubay usab sa mga test results nga gipublikar sa Department of Environment and Natural Resources Environmental Management Bureau. Di nasuta ang asabahin sa kadagatan nga aduna na illegal cottages, ang level sa coliform bacteria may kabat gikan sa 170 ngadto sa 2,400 mpn o mas probable number sa matag usa ka gatos ka mililitro nga tubig itandi sa akseptado nga level nga 100 mpn lamang. Mao ni kadako ang kabalaka ni Mayor, ni Gob o ni Congressman nga kung nakitaan ang coliform, dakog posibilidad nga ang sakit nato nga naghulga sa ato ang mga namulupyo o ang mga turista apil na si kolera o si typhoid. Base sa investigasyon, ang maong mga cottages nga dugukon kaayo sa mga turista sa Barangay Poblasyon o Barangay Kataraman mo'y nagdala sa maong hugaw. Kay anha lang kini nila ilabay sa dagat kay wala sila insaktong waste management system sama sa pansayan. Nalapas nila ang nagkadiang mga balaod sama sa Water Code of the Philippines, Water Code of the Province of Cebu, Philippine Clean Water Act of 2004, the Code on Sanitation of the Philippines, ug ang Tourism Act of 2009. Gawas pa niini, illegal usab ang maong mga struktura kay wala kini permit gikan sa lungsod ug sa DENR. Ug wala usab kini magbayad og bisan unsang buhis bisan pa sa kadako sa ilang kita gikan sa mga turista. Kining pagpaguba gyud sakit gyud sa among kabubuton, pero ang ilahang mga gusto gud og ilang mga sugyot kaayuhan man sa kadaghanan labi na gyud sa kaugmaon sa lungsod sa Cordova. Makabenepisyo gihapon mi sa maong desisyon nila. Gitarong nako, gipaningkamutan ako kutob sa akong mahimo tungod kay nasakitan sad ko sa paghitabo. No pero balikon ako sa gingon ni Gobgwen atong lang tawon kung unsa ang future
Nawagtangan man siguro ta karon og 50 mil, 100,000, 300,000, pero mag-unsa man na siyang kwartaha kung mawagtangan ang tanan nga tao sa lungsod sa Cordoba og isda og bakasi nga moy toy kapasigarbo atong ipakaon sa atoa nga katawhan. Uban sa taho ni Joannes Arong, Carlo Eliseo, Balita sa Subo.